IDI. Mga kasugbo, kabalo ba kamo kung asa nag-originate ang sayaw nga sinulog? Tara, kuyugi ko ug makiginabi ta sa mga tao nga nagsayaw gihapon sa orihinal nga sayaw sa sinulog. The Sinulog dance has its roots in Cebu's rich cultural and religious history. Kini usa ka tradisyonal nga sayaw nga nagsugod pa sa unang bahin sa ika-16 nga siglo sa dihang niabot ang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan sa Pilipinas ug iyang gipaila-ila ang Kristyanismo sa mga lumad. Ang sayaw usa ka simbolikong pagbalik-tan-aw sa pagdawat sa Kristyanismo sa mga katawhan ug kini naglibot sa pagpasidungog sa Santo Niño, ang bata nga Jesus. Ang pulong nga sinulog gikan sa Bisaya nga pulong nga sulog, which refers to the forward-backward motion mimicking the river's flow. Ang lihok niini nagsimbolo sa pagpanaw sa mga tao padulong sa Kristyanismo nga nagdawat sa pagtuo while retaining their indigenous tradition. Ang sayaw gihulagway sa mga hinay, maayong ritmiko nga mga lakang, kasagaran nga gisportahan sa tunog sa tambol ug mga pag-ampo. Kaniadto, unang gipakita kini sa mga residente sa Barangay Mabolo nga usa ka grupo nga gipanguluhan ni Estelita Inday Titang Diola nga nailhan nga keeper of the Sinulog Beat nga magtugtog sa dakong tambol nga gama sa bronse ug kahoy nga tabunan og panit sa kanding. Karon, ang iyang apo nagpadayon sa pagpreserba sa kini nga tradisyon. Nasod ko 1971. I was trained sa dance sa original Sinulog, sa kanta nga kinatsila, sa labasyon. Yeah, ang mistaken original nga sayaw sa Sinulog, I should say, diri sa Mabulo, naggikan jud ang sayaw sa Sinulog niya. Ang Guadalupe, may muhalad sila during sa fiesta na yun sa procession. Ngadto ra sila kutob sa gikan sa Basilica, mukuyog sila namo, then anak sila sa Cross ni Magellan, mulunga siya ang Guadalupe. So, kaysa nag-introduce, ako din ang apuhan. Diyan ko nagdako. Siya ang nagmatoto nako. Antod na edad ko og 3 anyos sayaw nako. Ang edad nako og 9, drummer nako. Mo na nagdaan ako og mga dancer. Antod siya ang pagkamatay. Nalipay ko. Kay ang kaniadto dili man jud magsugod. So pagbalik karon mas nalipay ko. Nga di para tong didto pa sa syudad, lahi man sa syudad. Layo raman kayo. Sa kaniadto naman din mas nalipay jud kayo. Sa mga katuigan, mi-evolve na ang maong festival sa mas dako, mas sadya ug mas nindot nga mga performances nga gidayo sa minilyon ka mga deboto matag ikatulong semana sa Enero kada tuig. Karon, ang sayaw nga sinulog usan na usab ka relihiyosong handumanan ug usa ka pahayag sa kultura nga nagpakita sa dakong dedikasyon ug garbo sa mga Cebuano sa ilang kabilin ug pagtuo. So there you have it mga kasugbo, maog kato ang traditional nga pagsayaw sa sinulog. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.